Hi guys, good morning. Alay, mga una punta. Karong adlaw magkaon ko aning ako ang tinanom na ampalaya. Namunga na pud siya usab. Isa ra pud lagi ka buok kanang pwede pa makaon, isa lang ka buok. Pero napay duha didto na kanang gamay pa. So wala ko tupuhon, makaon na pud nako. Ganahan ko ani isalad kay ako man ang nagtanom so walay pesticides. Okay ra na siya isalad-salad kay lami kaayo. Pait pero lami. Tapos ako ang mangga of course kay ting mangga naman diri. Ug ang ako ang kanon na naay adobong pasayan. Wala guys, ako ang ilong kay luoy kaayo. Napakmet kay nagtry ko atong kuan baka nang pangpahawa gud sa blackheads. Sus ni dikit man siyang maayo. Pagkuha na ako karon perting hapdusa napanit jud siya akong ilong kalagot. Mao lagi ning try aning mga pangpagwapa ba mosamot na nuog ka. Imbis mo gwapa mo pangit na hinuog samot. Taita. Di na jud ko muusa bahala ng blackheads dira. Sakit kaayo. Itong kuan unsay brand ato kalimot ko. Ito mo siya ang color. Bior manata to. Thank you Lord. Mga unday ta. Nangadga na ba ko? Pamahon nila ako dala pa ni Udto alas 10 dali. Alas 10 na ang takna diri. Ako ang salad guys. Kuan ni kanang mura ni siya tay papaya salad ang sauce kay gibutangan nagkuan ko naglugmo ko og kanang sili o garlic. Naglubok ko tapos ibutangan ako katong ilahang pang papaya salad na sauce. Isa ka sili, isa ka buok pod na kuan kanang garlic. So there. Try na ko guys. Pait jud siya pero maanad ka. Lami man. Inahan ko. Nindot jud ning magtanom-tanom ka kay naadyo kay ma-harvest. Kung ano ning kaupat na ni nako na kuan ang palaya na ako ang nakuha sa ako ang gitanom. Di ba? Maguli ba ako puhon niya? Murag dili. Nya mo dako na to ako ang ampalaya na. Ingnan ako ang bana na ikaw na lang kaon anak. Anak siya iyaha lang daw ikuan. Iyaha lang daw ibutang sa freezer. Sliceon tapos ibutang sa freezer para pag uli na ako makaon ako. Maayo po pang hunahon akong bana. Musta man mo guys? Ako i-upload na ako ang last video na ako. Gabi Ganahan mo, naawa lang ninyo. halang ni siya guys. Isa lang ka sili pero halang kayo. Siling labuyo. Palit na ako dito sa market.
nagtinda Pinoy pod. Tsaka ni kay kuan labuyo. Or sagol-sagol na gusto na ay Thai chili. Puti kay kung magkaon aning kuan oy kaning pasayan kay ginatanggalan pa na kuan kaning tinain niya diri sa diri pa guys oh. Ana ginatanggal pa nako. Bugay kay kumahuman. Okay ra. Lami man. Dili ko magpaduol kaayo dara guys kay ako ang ilong intawon kaluoy. Magkuan jud ni ba? Uli ay baya ko patay. Naunsa naman ay mong ilong milin. Kira. Kompleto niya ako guys kaya na tamis na aslom-aslom na mangga na ay pait na ay parat kompleto taste buds. Ako'y kuan rin green tea na gi-slice na ako og pa ng dulaw turmeric Bisaya man turmeric dili dulaw kadaghan daw kayo nindot na benepisyo sa atong panglawas ang dulaw. Ganahan mo pugo sa lasa. Anad-anad ra jud. Pero gunaning ang palaya sa una bata pa. Asa mukaon. Karon kilawon. Masay, wala man siya sinailas oh. Kani ko rin nakuan, gigutom. Wala siya nakaon. Halang. Sige, ingog halang tapos kaon gihapon. Lami ang halang eh. Makaganaw kaon. Nagmahay jud ko guys nanong palit ko atong pangtanggal sa blackhead sa ilong. Kani lagi mag-try ba? Perte na nung paknita sa akong ilong.
paita. Ang galang panit. Ang jug ko mausap. Kaon na mo dara. Bukad na mo. Bukad na mo kay mga unta. Kay lami mga og ka ng daghan. Ako diri ako ra pagka ng adlaw ako ra permanente magkaon. Mingaw kaayo maubit ang naka-decide ko na mag video ko ani magkaon ko ka. Pala ma-exercise kunya akong ba dyan. Panos niya ako ang kuan diri akong laway. Tibok adlaw wala kay istorya. Misig ako ra gihapon sarili akong kaistorya diri sa video. Okay ra. Hala na lang. Gidaghan. Gamay raman to akong gibutang na sauce ganina ni nagtubig ang ampalaya at og mga kuan kamatis. Pita sa kong ilong eh. Oo lagi. Try ani mga pangpagwapa. Yung gwapa o pangit na noon paita. Ay nako ang buhay. Inadyo ko mo sa bala ka dara irong ka. Ilong. Sura na imong irong. May kay mangga. May kay mangga sudan. Hilak na akong akong ilong sa halang. Nanawag na akong washing machine guys. Wala sa ka washing machine kay kumbatis ako dari sa ako ang kalon. Guys. Katawaan mo sa banaw niya. Nangarte man good.
Isa na lang. Isa na lang ka sa pasayan. Seryoso na ni Bay. Matod pa kay Atinday, seryoso. Bay ang iyang tawag sa iyang mga subscribers. Ate ako makasundog po. Hindi na makaya mga bay, wala na po sudan. Sudan man pero nahan ko pa itong napa ang pasayan. Wala naman. Gamay lang po na bilhin sa akong plato. Natag ko na sa akong iro. Sa po ang ampalaya, napay nabilin. Kaunon ko niyo niya. Huwag ang ako ang mangga. Maulang to. Kanang unta na enjoy mo sa akong video guys o suportaan ko ninyo o ganahan mo aning video ha, i-like lang o gusto mo ma-notify, i-click lang ng bell button dara o kung ganahan mo guys, pwede po mo mag-subscribe sa ako sa ako ang channel. Kanang roll lang ni kaayo ni ako ang kuan guys, kani akong video na ginahimo, walay edit walay edit in walay edit kay dili man po ko kabalo. Salamat kaayo guys sa pagtanaw. Unta na enjoy mo og see you again next time. Bye.